welcome back to our channel again and again and again. Nasa si Al. Suggest nga malingaw kaninyong tanan. Okay, for today's video mga kalab-lab is Questions I have never asked. Love na ay. so, sa lima na ko, kapuin na itong panaguban na po dyan ay kapangutanan ako. Napay dagan. Wala din na kapangutanan. Napay dagan. So, hope nga, sa'yo na na-encounter ka na maka-answer sa ko ba? Maka-answer dyan ka ni. Okay. Paano kayo? Okay mga kalab-lab, so sa di pa na mo sugdan is mag-shoutout sa kanila. Sige. Sige, sug din na. Shoutout kay Filter Vlog, Shirai Bisaya, Amalekal, Chicks Life Journey, Ann Tomada, Rosalyn SV, Milyonaryang Pobre, Alwin Villadares, Michi Perin TV, Maria Miadera TV, Rizal Lewes, Marlon Welsh, Jeng and Mati UK, Inay Journey, Desiree Adjukwet, Simply Eileen, Steph and Tess, Life in USA, Life Stained Vlogs, Alma Britson, German Bisdak Floors Vlog, The Night's Love Birds, Collection D Videografia, Rayan Passion, Manyo Brothers, Yan Kasikasi, MRB Max Vlogs, Charity Nelson V Vlog, and Giselle Fuentes. And last, Inday Waray Bisdak og sa tanan nga wala ma-shoutout. Thank you kay sa inyong support namo mga kalablag. Pagpuno nga support na diri ka namo mga kalablag. Thank you very much. We love you all. Na to. Okay. First question. Tulbaan mo sa tao eh. Hindi mo ka na imong pangutana ba? First question. Okay. Andama na. Sayon Rapalyo, please. So wala ko mabot nimo, ikapila na ko nimo na oyab. 1, 2, 3, 4, 5. Pili mo. Dagan. Hindi na. Ikatulo. Ikatulo na ko. Ikaw ang pinaka-love. Yeah. Ano sa ba love. Ikaw ang pinaka-perfect. Perfect. Ako ba dahil wrong? Wrong na to kay X. Ay, nako. Kalusot-sod ka Ikaw na. na check. Okay, next na. Next question. Usa may makalipay nimo everyday. Ang makalipay na ko everyday is kanang makamata pa ko. Always na ko gipasalamat sa Ginoo nga Lord, thank you nga nakamata pa jud ko karong buntaga nasad ko life extension. Okay, mura sa nag-vitamins. Yes. Og labi na gid nga makita tika. Ay, kay ka. Og sa akong pamilya, sa imong pamilya, og sa panahon nga okay ra. Okay. Ay, nako. Mura na. Next. Tayo entalis. Usa may makahatag nimo og kagul-anan. Makatag na kog kagulanan. Mm. Kanang ang makatag na kog kagulanan nga permi na kong ginuna is kanang kanang kinahanglanon sa akong pamilya nga kanang dili ko kahatag nila kanang kanang nga sila'y kanang labinag kanang atong mga kinahanglan nga kinahanglan na to matag adlaw kwarta. So nya kita sitag paningkamot nya mabalot ta pangita ang rason asa nga sitag panarbawa tay kwarta. So, makatag ta pero sakto ra. Mao sa na akong usa ka problema nga gusto na ko matabangan silang tanan. Mali mo pinaka kagul-anan. Oh, man ako pero na ko naon nga ngano man. Gusto ta na ko matagan sila sakto nga suporta. Ma-provide din mo yung tanan nila needs. Nya dili na ko kaya. Mao na akong pirmi na akong yunaw na. Mag-uulsad ko usahay. Dili na ako palabihan kay basin matigulang tag sayo. Hala na. Unsa pa? Oh, Ipaningot mo lagi ko ron. next question. Kung dili kita karon,
asa ka nagtrabaho or asa ka imong life karon? Asa Ang ka imong life life? is, nasa imong lugar, nagpahipi. Kita. Dili kita, asa ko karon, Oh. nagyapon dire. Kay? Nanarbaho, naningkamot, alang sa pamilya, o nagbaabot niya kanus ama, ulay. So, talagang ulay, kaya wala pa man ang akong gipanganday sa mga ginabuhay. Para na. Kalagutan. Next question. Yes. Unsa ka butang nga nahatag na ko nimo nga happy kay ka? Ang imuang kasing-kasing. Yeah! Ang imuang Ah. di pa bati diri sa ako. Yeah. Nga wa ko magdahom nga imo sa day kong gilap. Ah? Wa ko magdahom nga imo wa di ko nimo gi-reject nga bisan inani ko. So wa ko mag-expect nga dawat sa day ko nimo. Mara na usay imong pagmahal ang God, pagmahal sa pag-care. Tanan nga mga value nga nahatag nimo diri na. Mara na. Kalagutan gid. Next question. If ever lang, naapay mo flirt nimo. Nga babae, imong tubayan or panguyaban? Flirt. Oh? Para na po kay dili na Kay? nga na ma-flirt pa man ko nga gihatag naman ka sa ako ang Yeah. ikaw naman ang makaandoy perfect naman ka, so bahala na ka diya mag-flirt ka, hala flirt diya antod kanus ka mahuman, di So ba? may buhaton nimo sa mga flirt nimo sa may misulti niya. Wa ko ikasulti, ako lang ipa-feel niya nga wa sad ko ganahin niya. Wala kay isulti? Wala ako lang ipa-feel niya nga inamigara ko anya. Kay na naman ko ay perfect nga uyap nga gihatag sa Ginoo. Bisag dili ta perfect sa tan-aw nila, pero perfect ka para nako. Yeah. Dapat din mga tayo. Sama na. Next question. Sa'yo na rin yung pangutana. Usa may nakita nimo nako nga. Ganan mo ka nako. First na kung kita nimo or antod karon? Hantod karon. Ang makita na ko nimo anong ganahan ko nimo. Imong lubot. Amaw. Murag Jollibee, makaakit pirme. Ang akong ganahan nimo, anong gusto tika is hindi mo ang pagka-cute. Cute asa dapit. Dako naman kung now. Din sa imong pagka-caring, Karing day ko. understanding, Ah. malditahing. Mamugaring ka. Di. Nagsama ko na ito rin. Di tao, mapagmahal sila. Thank you, love that. Nagutay. Okay. Next question. Yes. Usa man ang pinakadili nimo ganahan sa kong batasan? Pinakadili na kong ganahan sa imong batasan. Kanang kaming imong dugo. Naman? Mag-isog. Bitaw ka na. Kana bang butangan ako ipangutanan niya unya. Kanang ipangutanan ako niya dili ko kasabot. May blood na siya. Mo nang isa ganahan nga balikon sa pangutana gusto niya ako unsa akong butana o makatubag siya kinala makasabot na ako. Mo na ako ang kalagutan nimo. Hut nga mo nang usbon please pasabta ko. Love, pasabta ko. Dili ba yan, no? Usay ba yan, mabitas mo, di ba? Ikaw na ba, Just? Yes. Yeah, just nanti katulad sa imong kambo. Kalagutan. Next question. Okay. Kung makakita kay sexy, puti, Puti. taas, taas ug height ha? Tas ughay. Oh, perfect, nanganawong. Diyan pa. Mora, Aibog ka. kung makakita ko, puti, sexy, taas, guwapa, taas ug ilong, maibog ba ko? Para na ko, dili na. Kaya nalagay ko sa imong tapat. Dili na. Kay ikaw na,
ang sexy, puti, taas ang ilong, di man tinuod taas, pero ikaw na ang pinakagwapa sa buhay. Perfect ka sa akin. Okay. Thank you. Next question. Okay. Ano ilain? Next question. Jaman. Saka nagkarelasyon ta. Yeah. Jaman. Nakasuway na ba ka nga ni-cheat yun ka na ako? As in nga, ni-cheat yun ka na ako? Wala. Kanto ka nagkas tinuod ron. Wala. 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 Asara mo to the point nga. Wala ko ana, oy. Wa ka nag-cheat na ako. Wala, promise. Wa Promise kay- na ka, promise. Wala ka mag-chat-chat og lain. Wala. Wala kay katawag-katawag nga lain. Wala. Ikaw siguro. Okay, katext-text nga lain. Wala. Okay, naid nga lain. Wala. Or, di na lagi ka Wala butukan. ako maibog na. O saram naman na makita so. Ikaw wala na. Wala makita ng mga artista, wow, kagwapa. So, mawala. Isa yun naman ka, oh, kagwapa. Naibog ko niya. Maimo din na. Diba? So mo, Murag ni- makuan pa gaday ka no, o ka ng sexy lagi. Wala lagi. Dili yung nga ibog. Kanang nara ko nga. Kanang, ay, ka-sexy niya. Wala ko mingon nga, ay, naibog ko niya. Ay, ka-sexy niya. May tagmapo. Na! Dili, lagi. Dili ay. Sa day. Wala, lagi. Promise. Promise. Wala gyud. Wala. Okay, mga kalablog, maura na ang iyang pangutana. Wala pa din siya kapangutana na ako, mga kalablog. So, hope nga nalingaw na sad mo sa amo ang video. Bye-bye! Bye-bye. Thank you for watching, mga kalablog.